Ginoo diha sa pag-alagad kanimo. Gamita ang matag usa alang sa imong buluhaton. Ug among giampo usab Ginoo ang amo Ginoong gikauyunan namo Dios nga pagpalapahan ug pagpauswag niining imong buluhaton. Ginoo wala na may igong kapasidad. Wala may igo Ginoo nga pundo Dios. Apan Ginoo kumusalig kami kanimo. Nagatuo kami nga ang imong provision dili magkuwang, ang imong pagpanagbo dili magkuwang kanamong tanan. Salamat o Dios magapanguli kami. Ipigi ang among mga kinabuhi. Kurala kami sa mga anghel na wala Ginooy mga distraksyon, walay mga buhat sa kaaway nga makapapawong sa among kainiton, sa among pagpangalagad kanimo. Imo amin mga maayong mga bana nga sincero mga lagad kanimo. Mga bala nga dunay pag-atiman o pagtagad sa mga espirituhalong mga umbutan. Dili lang pagtakbo sa among pagkaon sa matag adlaw sa among mga panimalay. Himuha sa kaming mga bana nga mao Ginoo lig-on nga haligi sa among pag-alagad kanimo. Ang among mga kababayan, mga asawa, salamat o Dios nga sila Ginoo mahimong productive sa imo Ginoo mga buta sa ilang mga lugar kay imong ipahimutangan kanila. Salamat o Dios nga among tibuok pamilya makahiusa kami sa pagpangalagad kanimo. Unsay dangatan, unsa may mahitabo Ginoo sa among panahon ug sa among palibot nga kaming tanan magkahiusa sa pagsunod kanimo. Way laing kalipay o pinakanako nga kalipay nga among maangkon sa dihang kami imo makaplagan nga magapabilin mga lagad kanimo. Ang among mga kaigsunon nga wala dinhi, we do not know Lord God sa ilang ginong situation karon, I pray Lord na imo silang i-comfort, imong ipanakamtan kanila ang imong paghigugma, ang imong pag-atiman o pagtagad sa ilang mga kinabuhi. Panalangin ang among mga kabataan, magtubo silang mahinandukon kanimo, dunay respeto diha kanimo, ug imo silang Ginoong gamiton sa imo Ginoong kahimayaan. Ang among mga kabatanunan, kanamong mga hantong karon, ang among bisita Ginoo, salamat Lord, kay ikaw Ginoo magapadayon na magahatag kaniya kasing-kasing nga may nablihan diha Ginoo sa pagpadayon sa pagtuki Ginoo sa kamatuoran mahitungod sa matul o kasiguruhan sa among kinabuhi. Kita na lang mag-isalig itong gano'n kanimo karon. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ang grasya sa langit tong Amahan, ang gugma siyang buktong anak nga kang Ginoong si Kristo atong paragdait sa Balang Espiritu Santo makiguban kanatong tanan. Ayaw mo ito ka